Mirror. Hi guys, this is Michelle. Grabe na taod na gasod ako pag-post day. Kaya ini man lagi nagkabisita sa trabaho sanan. Dari matod kami kuman sa SGI day. Utay ko exam day. Di man ka pwede din hiday kung wala kay lisensya niya mag-drive ka. Dapat gay day, adisar ka tunan day mag-drive day. Dapat na kay lisensya nakapasa ka sa exam. So karon day akong gi-examan day is na sila basic exam o ganang sa written test ba sa mga science. Unya day nakapasa man ta day sa duha day. Napod sila test vision ana day. Kung may exam mo ana day magbayad mo $25 day niya magpa-appointment mo sa schedule day kung kanang available nila. Tapos kung nakita ninyo day katong akong gilakip sa video day na ay ditong learners drivers day mo tong gihatag days once na nakapasa na ka day. That means day agingnan mo ko day na pwede na ako mag anytime mag-book ng appointment for road test day. Kung ready na ka sa road test day para road test day nya ibanan ka ana day ng officer in charge day siya ingkuran ka ana niya day nya siya magingon asa ka direction magsingod-singod lang for 15 minutes day nya ikaw mag-drive nya siya na bahala ana day kung pagsakon ba ka ana day or pasar ka day kung pasar ka day nya pasar ka na nakalisensya ana day pero pag failed gani ka day mag-otro na sad kag ana day book for road test day so, di jud mo wa day ng shoulder check ana day brake mirror check bas kani day na time day gitudloan ako ni munro day nya pag drive day unya lay bansiya day kay di na man tatun-an day sa agihan na dayon day kulba ng lola mo day kay nay yung mga sakyanan day maglabay sa atubang mo day ang panday yang pag maabtan mig sa traffic lights day ala pagihan gayud ako niya na day kahapon day pinakauna niya gipatry sa ako day katong truck day pero maglisod man ko day mazugani ni day gamay-gamay na ko manini nasagdan day gipatry sa ako day gipatry ako niya day pasingod sa trabahoan day unya pauli isa day ako sa iyang gipa-drive day nahala kayud kung ba masugani day si Monro di katasog pasensya day kay kung wa pa ni na dali ra nagtapos day ni pag-drive day nakipag-ingon day stop dayon gusto niya ay stop dayon left and right check the mirror ay na ako'y nadumduman day katong pag-exam ba na ako day katong sa written test ano to day na iton bawal lagi kuno makigchika unya bawal ang cellphone day so natapos na ako pag exam day nya ako nagihatag day katong ilang code nagihatag day so ila check man ato kung nakapasa ka or wa karon day salamat gyud ko day na ako'y driver license day sa Philippines day biskan non-proof ra gani ito day pero gidawat nila day manguta naman zone sila day kung jay day imo driver license day katong sa previous country mo panday nabilin ko pagazud sa apartment day mo tong na